Ay. Unsa na? Unsa na imong baligya? Ito. Auto? Oo. Ali dire kay mo on ko. Nagpila man ha? Ito. Ha? 5. Tag 5? Taga-asa day ka? Kadadlaw man ta ka makita? Ligis. Ha? Ligis ya. Dili ka dapat kay pakilid gamay kay sing side sweep ta. Kita kakuha dahil. Oh, pansin man ta ka nagasuroy ka. Kakuha tayo ako beriman ta. Oo. Kaya bubuhol po. Ah, Yung tatay ba? May ito. namatay yung tatay. Condolence kano sa? At ito pa isang tweet. Kadto lang? So, na. Balik po doon eh. Kaya ako balik po doon tao. Kaya ako mo namatay. Wasawa po. Banhaman di mata magdungog. Dili tabi. Sa gasoline station, mau palit ko. Oo. Dire. Ay dire kay banha man kayo dito magdungog. Banha kayo. So, Itali sa nimo. oo. Napoy sinuso. Samot. Ya. Ani. Dire na sok ta dire. Dire lang sa kilid. Bali makasaban ta diha sa ilaha. Ipay ka. Dire lang. Pansin taga kada adlaw. Oo. Naga suroy. Dire dapat. Dire ka. Buhay tao na ko tao. Oh, kada adlaw. Tindog ni mong kuan dili pod. Di. Ay, Ano dili ana? oo. Unsa man day kuan, sa 68 na imong edad, ana lang posisyon nimo. Tapos kada adlaw gyud. Unsa oras magluto imong mahuman luto imong asawa? Patay bigla alas 2. Alas 2 mo mata para lang magluto. Stress. Pag alas 4 kay iba. Ito pa kumaw. Oh, di wala yung trabaho kani, maro gini, tirada. Maraming taon na. Share mo kuan na. O kami tabangan nimo siya pagluto. Ko ako tikuan. Suos kaliro. Kaliro. Tapos streamer. Kay streamer. Bukan nga kato yung aso na muto ani. Oh, aso lang ang mo, murag singaw lang, singaw. Singaw ra niya. Pagkana para bubukat siya mo. Tapos si minuto gabi pagod di ba ubi bitaw berko. Dili mo overcook. Kay mo gahi man siguro. O tama na nga tubo na siya. Oh, Pero tubo kasi ala. oh. Wala rin hulimbok siya. Kakao na. Bao na. Tama pa din kay hulmahan. Hulmahan. Bayo nga nagkarikana. Nagpansin ko sa mo, nagpahulay ka dito. Oo. Murag naglisod ka ginhawa. Lagi. Kay ubuday ka, nagubakon ka. Sa bata mo yung kuhan ba kanang bitaw. Piangon siguro ka. Yang mo kabaw so na. Nahulog kabaw. So na katuway kabaw kisatay ng gutman. Oh. Asa na bitang lugar ah? Buhol. Bohol yay? Bohol. Bulanon yung ka. Oo. Di, sabi kabaw. Kara ko gadaw sa ko. Oh. Kara po katakanta pa ko. May singa nagbuang ng piri, dinadagtag ko kayo tuksok. Oh. Bunalan ang kabaw. Ikol ko bisog. Ha? Ikol ko bisog. Gikolkog? Oo. Nya. Di kawik din pat mo ka na dengan pato. Di kalit ragaan ang kabaw. Iba ka buhol patuhon. Pati na dapat tuloy ko pati si akit hilang ko. Dakdak yung likod. Dakdak ko eh. Wow, ginawa ko, apit kumatay ko. Okay, kasagutan. Tangi si nakatabang si mo ha? Ano sa atin po, gito ko, kasagutan. Oh. Ang sa atin, na gito, no, sa ka. Piri, kita ako, tigdagan. Oh. Puro kita tayo kito ka, pitlag mo sa kawit. Oh. Oh. Kaya, bulan-bulan, lumot rin, hilak. Kapag kulapit sa tayo. Napuang ka, nuwa ka nga. Ang pasab-sab, ang anak, inikot, ang bijat. Eh bulanon man. Bijat na yung kuan. Abi ko may tao ring batok ang anak dito reado. Apa ting huluga? Wa patu-patuan. Berting dakdak ka? Yung piangan ni ko, just probata ko. Kuan man na. Kaya ko. O man ay makahuba ka ng mga piyang sa una. Putug-patog ko naman kanina unla sa kaban. Oh. Ito nga, ito nga na may nanay kaon no. Oo. Ya, ako din umano din tao ko ni bagilitan. Dito ko tayo, ali mo pisa. Oh. Kung nga man yung ginawa. Lolo, ito tong ginoo no, may abot patong sa solution. Ay, oo. Butan nyo rin gino. Oo. Sakto yun sa pagampo. Ya, sa baday karon nap ko subahan. Nakay simbahan? Kaya ako anak pastor man. Unsa man sa asa nga kuan? Nakaringkuan bolagin. Abo nagin. Nako sa baday ko di. Ah. Kita po dia kanon. Christian day mo. Oh, abo po mga tanan mga isuot ang tanan mga nanimba po. Nanimba pod. Wala pa yung mga pastor ba diya, gayan. Oo.
Tagatagong, ano? Oh, mga dayo, mga dayo. Sabi na ano mo, kanang racing bitaw. Oo. Thanksgiving. Oo. Tapos kaya, mag-ipay patugo. Oo. Piso yung pinag ko, ipay simento, ikaw ako ipay Oh, okay. Ako yung trabaho, kung marang ko, no? Buan. Pa, isa lang usa akong puto paliton. Pero okay ra si mo ha? Ay, hindi mo na. Mahal, lagay lang. Tilaw ko kay para balik-balik ko nimo. Eh namanggod ko sa prisuhan. Oo. Asa jail? Oh. Isa lang ay nako na isulod. Warden ka? Dili pod. Kanang kuan lang ba? Tao lang sa warden. Oo. Hindi naman ko mga pumangkod ng piso ya. Cheplino. Juan, Basilia. Ha? Basilia. Saya cuma sawan na. Gami mo po to ba? Udi ko pumangkod ako saya mga tungko man ko. Oo. Yoy, utang ginagawa ta ko din. Pero sila kay mata tungko ang nagay kasi po. Oo. Dia, kita mo kalobos sa sa babastak dia. Oo. Ibang kulituhon lagi. Betul. Oy, mga kaso, mga drugs, duwa siguro. Mga choy-choy siguro. Ako sabi ko mo okay. Ay, kanang suyop-suyop. Suyop. Ya mo puan. Di na bao. Kaong tugra ko man. Sisi sudah ada bagus sa inom. Bagnos lang, oo. Mo karon nakpan. Ako ikakol. Di ka nag buangin. Pili anak nimo. Siap. Siya, odakan po di ay. Pugihan. Dili hingatulog. Kasawa ko. Di hingatog. Kasawa ko yan kano kusog yan kad. Gusto kong bilangkad. Sugo eh. Sudah ka kegiatan atau berbuat dah. Ah, kung tapuan ka, Kasih pakon pa ka. sipaon pa ka. Boy-boyon pa ka. Apa dah? Kung sa pasar rumah ka. Kaya pelado ngayon. Dong, wag. Huwag magkana. Wag, kahoy dong. Kahoy. Huwag tubig dong. Tubig. Pero magkana. Dong, tubig dong. Oo. Tubig dong. Ah. Tay, gusto ta katabangan. Aman. Na makapahulay ka. Karon nga si Mana. Pamugas lang nimo ba? Aman. Tagahan sa kalibo. Ikin po. Lagi. Isa ka puto, isa ka libo. Kita mo mo gipapalit. Lami man mo. Dili para makapahulay ka. Oy, Nagatabang ko. si taon ko nimo o si taon nga nako asa ka tikumbalay nimo? Nalang sa sige lang, ay lang basta na ako sa pisuan. Trabaho. Dawata. What din kaya? Dili pod. Tulugo ka lang god. Sige daw. Oo. Pagpasalamat ka sa Ginoo, dili ta kaila. Ha? Isa ka libo. Tingala ka. Sa photo. Isa ka puto, isa ka libo. Bro, salamat ka. Buutan ng Ginoo. Ha? Dili ang gusto nako magpahulay ka. Opo sa ko. Pahulay isa ka. Oo. Mga isa duha kadlaw, Ano? tulo kadlaw. Oo. Kay napo may 5. Oo. Karon niya si Mana pahulay isa. O tapa. Para mo relax ka Abi ba? mo no matugo bising ko. O mga jay ko. Ganay mo butok ako sa mga bising Oo. Indonesia. Oo. Di po email ako. Oo. After no. Before ko mo biyahe mga jay ko. Oo. Pagpuli ako grasya ang pitaka na pangalin. Pag-upload ko pong kulol, kaya kung putulol, sali ko sa mga braka. I-blessing mo yun. Oo. Ikaw halin na lang para pagkikutas ang dito at kaya ko. Lord, sa pagmorong kayo mo, salamat Lord sa blessing. Tabang na ako na si mo ha. Oo. Na ako'y magihan yung mga tao. Moro na akong galipay. Kaya nga akong pag-upload mo, kung nagkipisingin ko sige. No? Pahulay ka. Okay. Pahulay ka. Isa kadlaw. Depende sa imo ha. Kaya ko na mag-artist mo, Di alam ko sa prisuhan, may taa. Di ako kasi jail. Oo, nako sa jail. Ay, pangalan. Sabatin. Sabatin, no? Imong Apelido. Sabatin. Oo, Sabatin. Tingnan lang nga, kung mangita ka, pakita lang ko Sabatin. Sabatin. Oo. Ay, salamat. Mo duty ko padulong. Nakita lang tika. Oo, okay, sir. Oo, kuan lang ko, tabang ko sa mga maluoy ko manggod ko sa mga tigulang nga mo. Oo ba? Mga baktas nga ni negosyo ba. Sakto, Di tama ra pod, sweldo lang. Kasabay mo bigay. Ha? Kasabay dapat mo. Dito sa kuan, Katalunan. Grande? Oo. Yeah. Oo. Di ko magdugay kay mo duty pa po ko. Oo, it is. Oo, sige, isip ti mong kwarta. Oo, sige ko kana. Isip ti usa ka mo kuan. Yeah. Yung taong ginulod sila. Oo, isa ka puto. Ang isa ka puto ang kantidad. Pero ako sali. Isa ka puto, isa ka libo. Imo na ibaliga ron. Oo, ipatuwas lang. Ipatiwas nimo na. Sayang ang putaw. Oh, sayang man kay naluto naman. Ipatiwas nimo pag human makapahulay ka. Ikaw pahulay ka pila kadlaw. Ah, para maka-relax ka isa ka semana. Siyempre, mo sa sapatin. Oo. Nato na ko. Oo, Oh, sige. Tapos sipon ako sa sawang ni. Ah, sige lang, na lang. Makita ako apelido. Hinay dito, pag una na. Para mahurot pa na imong bali. Oh, sige. Good luck ka kung blessing. Oo, sige. Oh, pinangga ka sa Ginoo kay gipili ka nga taga Anong Grasya. Tama. Pahulay ha. Oh, sige. Oo, pinangga ka sa Ginoo. Padayon sa pag-alagad. Oh, salamat. Oo.